Diyan ako sa hagna, manaog na takay. Pwede naman ako ang mga pasahero. Yan, nirita mo agi, guys. Dami. Dami mo siguro. Masig magkamalit na dami pagkuhan. Agi. Dito ta makasulod sa mga kuro. Dami bago. Char lang ha. Ako ramli ang last dani di ay. Diyan na jud taghag na nakadunggo na. Unya diha sa akoan entrance pagawas kinahanglan i-checking ang mga dala. Bawal ang karni dalhon diri sa buhol. So naay checking dito sa unahan guys. Ito na area. Nanagikan sa karning baboy sama sa adobo. Sama sa adobo, humba, siumay. No? Gi-checking diri guys. Musunod sa mga rules and regulation. Salamat so much. Tanan jud i-checking gid nila jud before ta makakuan gawas. Di ba? Ay, gino ko. Buang ko bayot. Another one. Oh. Tara, oh, di ba? Ay, gino ko. Daging kay mga apamis. Uy, Diyos ko. Kaya mga apam. Mga ukadjing, notching. Charot. Mag-van ako pa inon dito sa Tagbilaran. Kay para dali ira. Buwan na rabasad ko. Nakita gyapon ni apam. Tagbilaran. Ito, maban to. Bilaran to. Ay, ginoo ko pagka-syupo na naman jud. Uy, Diyos. Yun siyang Maya Mia, I love you. Ay, jatik jud. Uy, pagka-syupo ni mo itong dahan kay pasayro mga afam. Like sa akong likod, oh. Afam na siya. Afam. Mag-van ako guys kay para dali ira kay kung bus man po maggunong-hunong. Mao nang magkapasa sa oras nanarabay kuan oh. Bus. Ako nga pan to ara. Ako nang ibiyaan, bahala ka din. Ay. Uy, ban kuya wala? Wala pa. Wala hindi na to. Mama Mia. Yay! Ramay. Ay, di naman ay. Di man puno. Di man. Yan mo siya nga. Dili. Tagwan na raba. Asa mo balik? Magbansag ka, gwapa? Dili na lang ko maniud to. Magpalit na lang ko upan. Kaya na may kuan dani sa RB Stick Shop. Naman ay Big Q dani oh. Big Q Superstore. Superstore sa ako. Hi, kani ako tagpila ni siya. Tagpila ni siya. Tag size, kuan lang kabuk 3. Oh, 3. Tulo lang kabuk. Yeah guys. Kanan kuan big girl. Kalamay. Kuan na buok tulo. Oh, yes. Shout out inyong kuan ni Arby's Big Shop. Maya Mia. Maya Mia? Oh, sa YouTube ug sa page. Kapalit og ban ato sa Arby's. Lapuno siya. Kalamay. Ato mo ka. Kalamay na, kalamay. Hi, sa. Kalamay, ma'am, kalamay. Pinyato. Kalamay. Kaunta sa Pila ng pinyato. 50 ramandol, ma'am.
Paano akong gipalit? Wala ako nagkaon kay Kalamay. tingubo na lang ako dito sa ilahan ni Jinjin. Kalamay dia, kalamay. Okay. Mama. Uy, mga May kalamay, mama. Kalamay. Nagsukli pa. Ha? Hala, oy, very good kay ka. Sukli daw. Salamat ha. Tanawa ko sa page, Maya Mia. Salamat. Salamat. Lagyan pa dyan ang sukli. Dali, guys. Ada sa harvest. Oh. Lagi, very good kaayo. Thank you, Arby's Big Shop. There is Hagna. Kaong pagpahan kay gutom na dyan. May gani kay nakaapas pa ko. Asa lagi ka tayo? Gindot man tayo. Gandun man, igipan. Lahos manigdao, madam, no? Kaon ta. Pagpila niya pinyato, madam? Nabatong daw pinis mo. Bandol. Nagbalik ko kay ngano ang bag na lintan. Ginuo ko bayot may gani kay dato na ko gibutan sa Arbes. Hindi alam, tagbilaran. Salamat ya ha. Ya si Kuya Ari guys. Diyan nata sa Dao Terminal. Palit tagsudaan pa ingon dito sa ilahan ni Jinjin atong dalhon. Kani Kani tagpila ni. Kani 50 o kani pud isa. Akong dalhon dito ilahan ni Jinjin. Kani pila pud ni 140 o kana pud 190 tanan. Sulod mo silot yun. Hi. Hi guys. Naasa Buat guys ya. Miami ya. Buat Mga followers dani oh. Uy, salamat. Una ko ninyo ha. guys, tumario ha. Oh, sige. Mga followers here, guys. Nagpalit po sila sa buwan kay barato ra. Una ko nila kay anak ako diri magpalit ko sa isda. Isda na lang siguro akong paliton. Lechon manok mamtaon niya kay wa may lechon manok diri sa duol. Isda na lang kay para masud-an sa sapan hapon unya. Yan naapod sad ko gipalit nga bulad. Laasa ba dapit ang kuan? Dali ta sulod. Wa man ko katuod iri dapit asa ang kuan. Asa ba dapit kaning isdaan? Hi. May mga buwak dani o daghang kaayo. Hi, madam. Ada ba tang buwak ay isdaan? Diretso dani. O salamat madam ha. Salamat so much. Wa dam ha nakaabot og kuan Dao Market diri sa Tagbilaran. Dira isda. Dato ko unahan. Dato sa unahan dapit. Parang na adin ito.
Hi. Da. Sa kabi, hindi ka dami eh. Kumrat nagpuwa ng mga mata. Ay. Uy, bukog gusto ko dugoy bukog ng isda. Ah, kani na lang madam kana. Tunga kilo lang. Ano rin naman tayo? Ay, kaysa pa ng gawas na magtinaila na, no? Ha? Kuan na lang. Kala na lang siguro ang kuan. Ang sana siya ta, 280 ang kilo. Ah, kaysa pa ha. Ako sa ibutang. Dali sa nila ko ibutang. Ang gawas ng tinain. Kanina lang siguro. Saban! Arima, arima! Ay, na, ha? Anira? Uy, kato bang balita nga, yung anak ipatay dahil niyang asawa mo kapapanang pagkatagio. Yun sa? Yung anak Kana lang. Yang anak gi patay? Yang bana may nagpatay? Ay, yang bana, yang amahan? Buang? Wa, isa ka kilo. 280. Ha? 364. Interview with the Runday? Yun naman ubos ko sa kinaw. Dira oh. Ah, nagkuan to. Nag-adik-adik to. Nagpila din eh. Galing nga na eh. Ha? Wata kay ba oh? Ano ka nito? Ubag. Ah, kay 14 pesos? Wala ba? 20. Wala sa pamasahin ako sa kuan ban. Doon sir, mayroon. Sir, ano ba rin na sir? Ay, magpalit din ko sa pan. Hey! Sino ka? O, sige, okay lang. Palit mo ko sa na. Oh! Dala ka na, madam na. Magpalit ako sa ikubag. Ito na dato. Hi, ikubag sa 10. Kani? Isa pa. 3, 4. Salamat. Maya Mia. Sa YouTube channel ni siya. Kaila sila. Naato sa sila. Hindi ka vlogger? Ha? Vlogger ka na? Kung nag-vlog. Vlogger ka. Salamat. Familiar dahil ni mong naong. Uy, salamat, madam. Maya Mia. Maya Mia? Oh. Ah, sige, salamat. Ato na ka. So, may panakot dami. Ah, dito sa unahan. Kaila sila guys sa ako. Hala, salamat kaayo. Pero sa page to siya, sila. Na familiar ko nila sa page. Okay. Tagpila ni imo suka. Tagde ni siya. Kani?
Palitan ko an suka. Suka, tuyo. Ang kaning tuyo 10 gyapon. Adera oh. Yan. Maura ni panakot. Maura ni panakot. Adera oh. Wa kay Queens. Ahos ug Bombay ra akong paliton, guys. Uy, salamat, madam. Ada pa tay bikiri dani. Diri dani paingon dito. Paingon dito pagawas. Paana dayon. Dito sa kanto. Sige, salamat. Kani ako madam pagpila ni kuan ka buok. 10 ay kuan ka buok, 10 ka buok. 10? Ah. Salamat. Isa ka tanig lang, isa ka apple. Okay na guys, ato na ta. Diretso na tayo lahat, Jinjin. Unahan sa basketbulan. Pila pangayo tayo ni mo? Sinta. Hay, salamat. Ha? Oo, unahan. Pasulod. Sakay na ta guys, paingon na ta dito. Adira. May salamat ha. Kadot lang ha kay napay ako dala. Abi na kog nawala nagko. Salamat. Wala ko nawala guys. Nakadugdug. Hi ti. Na Jinjin diha. Ito ka. Sa Dexter bang anak kay. Oo. Ikot sa nilaban. Oh. Ang hinlo ko to. Si Undoy nara diha. Oh, nara. Nag-duty si J. Oh, mura. Ang butang duty di ay. Lagi. Wana sa day diri ti? Ha? Wana sa day diri? Oh, lagi sige uwan lagi mah lapok Ah, lapok, no? Yanan lagi. Oh, Lapok ayo. lapok. Apil man sa dito sa amua, nagsigi uwan. Di ako gilantan ko do. Dugay ko na adyo wa pa maadyo ubo. Lagi. Kay kanang bughat ko no nabughat. Nabugat ka? Mo no dugay wa maadyo. Oh, na di si Undoy nara diri nagkaraw-karaw si Undoy. Oh, uso man ko no pud karon go dilanat. Abi na kog nawala ko. Pero magkita unta mo sa Dexter wa pa mo uli. Wala pa siya ni uli. Oo. Diha siya mag-uli karon. Oh, adto. Mag-ilaw. Mga followers pod lagi. Ako gitanda si Jinjin sa diri kay naapusad ko ko anon. Lugar ko kagan. Nakapataod sila dayon sa wifi ay sa wifi. Wa ko kay baw ana. Wa ko kay baw na ba. Lagi no. Ito ni abi si mana. Gab gidami ni jag itlit ni jag kaon ato. Chowking. Tura. Nakakita man ko dadto. Nagong pares. Si Kamo-kamo ra. kamera. Kamera tulo og mga bata. Lagi. Nya kumusta man si Undoy dinhi? Dinhi ra siya permit kuan. Oh,
Di siya pakasuroy-suroy kay wa man sad. Layo magkuan. Di man awat dito sa amo ate nga kuan nga nang pwede siya makalaag dito sa bukid. Pwede pod sa dito sa ubos, makalaglaag siya. Nya. Diri tanggong ra gid siya sa balay. Mani motor CJ. Ana na dahil siya. May hapon. Si Undoy, dili ra si Undoy ag tuyok-tuyok sa ilaha. Kaya wa may kalaagan. Napasay balay dito sa pikas Pikas sa pa. Anna sa giahak na. Han naman ay imo iro dani Undoy pamaak niya? Lama ko, Ari. Ako. Hoy. Ano pa sa si Didi? Amin. Amin. Lagi na. Dama. Ha? Dagan lagi inda. Ali, amin. Ali. Amin. Haglo. Oh, amin. Oh, amin. Hi guys. Nada si Inday gamay. Una na po si Mayla. Naila. Ha? Naila. Aw Naila di ay. Naila. Naila guys. Egra. Na napasama si Ondoy. Napasama si Ondoy. May panda na din. Daw kuan Sudan sa Is ako. ha? Is ako si Mo pa siya pag-abot karon? Asa man si Out na lugar siya. Asa man si Rami? Ha? Asa man si Rami? Wala diha. Si Mami. Si Mami. Pag-ilis na kay guban din ta karon ha. Uban kay to mamalilim. Banpog ka. Pananghidaan ni Papa. Pananghid. Dada. Sige na check pa ng head. Ah. Kada tawag minister ane. Sige na check pa ng head. Ang uban ka Ondoy. Sige. Banpog ka. Ikaw uban sa ka? Ali na. Patasa. Ali na. Is ako. Sanina. Di mo cellphone din di. Ang hindi ko magsilis. Di man tug ka okay ang imuha kay kuan man. Wala na. Di aglingkod sa ako di. Mahulog ka na na Ondoy. May panda niyo. Ikuan sa ning panda dahil din. Aguban ka Ondoy? Aguban na siya? Banko. Banko. Aguban si Jay? Ha? Asa man Ako ninyo? ulit magpunta dito kay Asa man seminar ninyo? unta. Karon sa Ay seminar. magparehistro. Asa man ninyong bebe? Kuan Eleksyon? magpakasal man inig April po ko. April karon dane? Oh, di. Kay kuan Sakto ba? tayo minsan. Oh, unsa man Ondoy? Aguban ka? Paghikay na sa mo sanina, adi di ka din mauban ni kay wa kay mo sanina. Atur ako sa malay. Mm. Ilis ay. Ikaw ubanon ka? Oh. Ano na uban tanan? Nice na ilo dani wala. Masigo sa motor pa yun. Hindi magkuanta, eroplano ta. Ato na ni i-apply ang kang kuan. Ibalik nato ni siya pag-apply kay nakuragi man ni guys. Naawat man ni sa kuan. Katong amo ang channel ni Agi. Mauna. Kakitsa na. Hmm. Ha? Paghikay na Ondoy, paghikay na. What's up? For AdSense YouTube tanawa Yang lagi. baby. Nawala na yahang ads guys. So ato na ni siyang kurion karon may lag. Dili ni siya magkuan. Dili ni siya mag higi ahak ba ni kay kung kuan magud siya. Masayop lang sa step 1, step 3, dili lang gid sa step 2. Ayaw. Nalimot magud ko dani mo nang Ano si ate diri guys. pag-vlog na dayon Jin. Nako edit ko na pa. Upload kanunay, kada adlaw upload. Kita ba dyan? Kay para na ay kuan. Aha man to dani ang password nga akong gihatag sa inyo. Ama na password dani. Tanan
Daghan ani sa Kani? unang mami. Mami, Oh, Tingnan ko. naamo ani daghan. di ni mo ni tuplok-tuplokon kay Ginoo ko. Kay gini. Basta awa lagi oh. Verify. Andi sa si G mo ko Andi. Imo ID da. Mo ID di. Ah, man di ay. Ko ara ko na lagi ko. Ah, man imo motor di ay. Bibi di. Ambere. Ay, day. Uy. Nama ka ani? Ha? Asa man ninyong bibi? Akong bibi? Di. Si akong bibi. Sa ka katungit. Tawag sa una ba? Unsa? Saan ka oy? Unsa man iya valid ID diha? Driver license. Driver license. Nga po siya national man. Siya tisay sa ito lang. Iyani ra maguni Asia oh. Ang katong imuhang gi-send man go dili center maski unsaon pagkuan dili Tagay center. ko pande. Ang nagikulirog taga gipiskot basta di si Jinjin. Pagkaon gani sa pa nabuing. Tagay ko pande. Kuato to kan kuato. Siya di ay. Mahulog ka sa cellphone Ginoo ko. Ako Ani na siya ang tindog basta wa siya klase. ha? Ahat lagi ka. Suka. Wala man ko nasuko. Giatot lagi. Mao naman ni ako tingog. Wala ka na anat sa ako tingog. Ah, hatagan na to siya sa pan, guys. Di ara pagkuha o isa. Pagtarong Sige ba? na, may Maglaka ka. Ha? Hello ka. Nagikulirog ag kauwaw na inon siya. Di ara kwa o. Kan na sige naunhan na nung kani undoy. Kinanglang giday hinahinay atong tingog no. Ipagkuyag suko ta giato. Wala man ko nasuko Mayla. Unsa Mayla? Ay usab di ay. Layla. Ay, Naila gay. Di ay. Unsa Layla gay? O di ay. Layla Grace S Morales. Oh, Naila Grace S Morales, kumuha ka na. Nanay mata. Oh. Andi ko di. Kay ato na siyang kuan. La, may lagmauki ni karon para mabalik na iyang ads. Siya may nagpicture dadto te. Kinahanglan center gid siya nga pagkakuana. Di pa katong gisa. Hawa. Mami ka. Ah. Oh, dara oh. Dara oh. Inday. Dara inday oh. Kuha sad siya. Kuha sad siya tanawa lagi. Gutom nag-snack mo nag Ato sa ni siya. biskwit niya gito nga na pa sa tulong. Ha? Ito ka biskwit dito nga na sa tulong. Di man siya pwede sa kuan kina may against kuan. Ato na siyang i-apply guys. Upload ka kanunay Jin, di kay mag Kaniyo ag kauwo ag video ta dito sa kuan ag gawas. Muray nag-confuse Agkauwa. nga ag pagkagawas ta. Kaya ang Domingo ba nga ag simba, Oh, mamalit simba mo. ag kauwaw di. Nya adto ra mo sa merkado, palit mo sa unsay paliton ninyo nga sudan. Video, tanan video. Ag kuan kay ag video-video. Ya mura ba yay dako nga views kanang ag Ambe di, Buka na dyan. tonton. Ano ba? Ay da. Saan lagi ni? Wa sa dito. Naman galing noodle. Nanti ka kauwa ka noodle ka na. Alam mo. Daan na. Ang alshil kuan 1,000 na kapin. Kag 2,000, 3,000 yung views. Dali ra nagsaka yung subscriber ko. Gi-share man to nako. Mama. Watch hour ka ato. Wala pa na dugay pa na makuha niya. Kana. Kana. Lalagi ka na na. Ikaw ako. Kuha ka. Kapag ka mami ron. Hala, Inday. Naunsa naman ni Inday, $26 pa man imuha dai Jin. Wala nagsaka di ay no katong pagkawa sa ads. Wala kay
Wa na may kuan to ads, wa na may ads nagdagan to. Kana. Kaya nagsige pa ba na saka. Kapag ka mami. Inday, Kana. Inday. Aguban ka sa bukid? Ha? Di ni mo gyud hilabtan ang kuan ha. Wala kadlo kog kuan. Correct. Wala na si mami. Di na ko na siya bet. Inday, ayaw usik-usik. Ha? Masuko to siya. Magsuko ka mamino. Kay di na niya tuwason kay sayang kayo sa kasabat kay Papa Jesus. Si Undoy tuwaan. Nanay mo T number din. O kang CJ. Andi na si CJ mo. T number di. Wa na gis na bitaw mo. Okay? Nani mo eh. Nakuha ni mo. Oo. Asa to? Ano nga sa requirements no? Lalaging crayon na ni. Ha? Crayon na ni. Si crayon. Dani? Yari. Crayon? Ini kulon. Lalo mong ka, dugay mo ka. Ha? Lalo ka, dugay ka. Nadugay man. Ato naning limpyuhon ang yahang channel kay para ma-okay na ni tanan. Ato pud sad i-enter dani ang tax information. Tapos ang payment method na ay mo bank account si J? Yun naman. Ha? Union Bank. Oo, unsa man ang Union Bank pwede siguro na dani. So ato na lang sa dayon i-enter kay para wala na tayo huna-hunaon. Mami, odi. Ha? Inday, gai ko inday di. Di, gai ko di. Ali, agpas. Gai ko di, ali, dali. Agpas. Agoy. Oh, diara oh. Oh, imo inday oh. Kaon oh. Oh, saban di na ka kaon? Kaon na ni. Mayla oh. Busog ka. Kaon na ulit tiwas ah. Nag-atot ka mo. Ganun di man ninyo ni tiwason. Inday? 6, 5, 3. 6, 5, 3. 6, 0, 8. 2, Ayaw magising na 1, day. 5. 0, 0. Salamat na okay na. Approve na ang iyahang tax information. So okay na ni siya. Mabalik ra ni ang iyahang ads within 24 hours or mga pila ka oras. Mabalik na ni siya. Then ang iyahang tax information okay na. Ang iyahang verification identity okay na sad. So di bali ang kulang niya payment method. So sa payment method pwede siguro na siya ang Union Bank. I-try na to si G ang imuhang Union Bank de. Wala ka suka naka-deposit dane? Wa. Okay na ang channel ni Jin. Waiting na lang sa 24 hours. Mabalik na dayon sad ang iyahang ads. Abangan na lang kung unsay resulta. Kung mabalik ba or dili. Thank you guys sa inyong tanan. Di ako napalit. Ipa-prepare na ko ni Jin. Naibuwa Jin oh. May isda. Oh, ikuha na ni ang. Wala ka limit di ay. Pag video na dayon. Thank you guys tanan.